Karon mga higala, niya ang sumpay ning sugilanon. Umo ka man, ayaw pagbuot. Sa init ba? Di mo na bintayin na. Di mo na init. Suwaw! Ha? Suwaw? Ano gusto wawan magkabilia? Why, naon siya? Naon siya si Belia? Naon siya kaday? Nang pasig. Anak! Hala! Nalayo ng asin. Ayaw kong hilo. Ayaw kong hiluin ang pansing. Waman ko magdaog hilo, inday! Kanang imong kwintas, hilo na. Palayo na ako. Ay ha, oo, sama ka ba siya batok mo ka? Alam, malayaw sa akong anak! Lapasig, palayo na. Palayo na. Alayo! Masama na! Alayo! Daday! Nausa man tos, Pega? Ano natok ba siya ni kwenta kay Tenay? Okay. Oh, Guwapa na kayong garden. itaw no. Malit may si Luis nga makakita ini Hardin. Na ako ginigati man maayo. Lagi. Pero ang kakuyaw tanawon kanang statua nga nagbarog diya oh. Kain kita tanawon. Ano ko yawan makana ding? Ato niya nalimpyuhan ding. Ha? Uy. Ilumutan ang pinagmayo ang nawon ng statua oh. Kaya dagang gimikatay nga tanong. Ikilimpyo na eh. Ikaw ba? Kulmon siya kagsulog soy. Namahadlo ko ang limpyuhan na sa tuwa naman na. Dali ba ato nalimpyuhan ba? Lihok lang na. Oh, saboy. Sige na, ikay kat-kats na ang dapit ha. Naong Tetempa. Kidatam lang ko na. Amaw, di namang gidatang sa tuwa oy. Pero problema kay maghinalang tag-brush ana. Oh, ba? Nasab ka mo balik din eh. Uy, Udlo na. Lo? Amo lang limpyuhan ng istatwa, lo. Anya, mamaya na mi dinhi. Ayaw na hilabti ka ng isatwa, tinay. Lo. Ha? Pasag di lang una ka na diha. Magpaabot pa kita sa mando ni Agaong Luis. Amlo. Hmm. Wag yapon mauli si Luis. Ay, nauli na siya, pero natog siya karong orasa. Oh, ha? Uy. Mura ni siya gungo matog ug galawan. He? Ding! Hinay si mo siloltihan na, ding. Ikaw ba ding ba? Ay, nagaligungos, Luis, oy. Sakitan mo sa ko, ana. Sorry. Joke rito nga ko, lo. Na, sige. Ugma na ninyo mahibawan kung palimpyuhan man ni Agaong Luis kanang isatwa sa hardin. Ani ang inyong suhol, oh. Ay, salamat, lo, ha. Kanya, siksi magulbulya, oy. Ipangumusta ko, Luis, kung mamata na siya, ha. Ingnan siya nga makita namin sa busay. Ikaw ba, sige, magagsulti ng busay. Wala kay busay din sa to. Sige, ang wisgo tinay. Sama, Libog ang tani mo. busay na, oy. Amo na suruyana ni Luis, doon na. Ikaw ba, naunsa man ka? Wa may busay ning atong baryo, ha? Na busay din eh. Oh, Ha? oo. Tinudalo, doon ay busay din eh. Ingon daw ko doon ay busay. Na. Sa ubos na ng bahay. Hindi sa... Diya, oh. Diya, kana diya napita. Oo, unsa na ting. Diha, giga masayop, lo. Oo, anay busay diha, oy. Na busay diya. Lah. Ano na, sige na. Panglakaw na ka mo. Kuyo, bebe, ato ta busay na. Kuyo, Saban na Gimi. diha, uy, nanding, uy, dali na, uy. Kung sagdo. Imusad ng kulit mo nas lolo. Pili gihatag, lolo. Awa, oh. Sugatos. Sagatos, 200 na, uy. Si Udang ko na. Gisian niya. Tinay. Ako na tanan, di. Tinay. Ano naman? Murag na sa ko nalibugan. Murag libog tinga na sa lolo. Sa... Tulong diya, uy. Mabatian ka ni ka na. Ako malibog do. La, oo. Wala ka. La, kuya, wag dong ganing lolo mo eh. Lirto mo kayo. Mura Superman. Mura dugay niya matay kita. Ako idugan. Sorry, lo, ha. Amaw ni kong kauban, kod. Ikala sabot, ani. Kuwang ni siya gus kabuwan. Uy, unay baylay. Na, oy. Kababa ni mo. Dahil na. Mawag sa lungsod. Tara. Naunsa naman yung mga batanon karon sa among dapit. Nag-anam-anam na magkalibog. Pero, nga no yung kahang nagsuka mas bilya sa pagpaduol na ko niya. La! Din man ka! Ay!
Ulal! Aha! Saban, Lagana ni Manulay. buot ka. Hoy, asaman mo. Ay, nami palitos lungsod la. Ano makala? Ano mo na magkagwasin pagalingon, dabala kag ignaong. Bitaw ulal. Ang kunot mong dagway no, misa mo ka kunot. Kabadya. Kaya nga nabalaka ka. Nga naman nadagway mo. Bantag na usap po di mong lawas. Dako gyud po lawas nandi. Biya. Kung lingaw-lingawa ha. Ay kung lingaw-lingawa kay nabala ka na kaayo ko sa kahimtang ni Bilya. Og di mo tinay. Ha? Nga naman la. Bitaw luwa. Bitaw luwa. Tiluwa. Ay, Pataka ulal. na ni si bugal-bugal ni sa tiguang da. Ula, lalo nabalaka mga itong bilang nga. Wa man to'y batasa nga luwat sa inahan. Dedto kos ilagikan. Nga magani. Ha? Nakunsa malagi ka sa ila, Lula? Ako lagi sa tema. Kung naon siya yung si Bilya. Kaya nagpakitabang mangguste siyang dito sa lungsod. Unsa? Unya, unsa may mo nakita dito sa ila, Lula? Marite siya din ka ulal, no? Ya! Misugas ba siya mong kontra? Marito siya karoon ng imo man ng igagaw. Pero kuan ba ka nang nagsusil lang ko kung naon siya si Bilya. O niya, mauto. Misunod ko nila ni Tone. Kay, to aman siya kay Tone. Uy, misunod ka sila ng kontra? Unya la, unsa may mo nakita? Sa gawas pa lang may misigit na siya. Init mo, giinitan siya. Unya ulal. Ha, sige, dalihan lang balita ni mo. Anong misinggit ang init-init? Hilom siya. Ay, ambot, basta kay ingon siya, init ko na. Pero pagsod na namo dito, kalit lang nga nagsuka si Bia sa dihang nadool ko niya. No, nagsuka siya. Oh, Aba, sige, luod sa mong naong lula. at tapos kong tahinoong ka. Oh, Sigurado ka la? moto, hilom-hilom sa gudyan. Hindi mahuman ako istorya, magsabi siya sapaw gan. Sorry, ulal. Oh, Sorry, ulal. mao na diya, lagi mo to, nagsuka siya tungod ining kwintas ni Tinay nga akong gisolob. Ah, kwintas? Oh, kani ba? Ay, Oh. sige mo naong ulalay. Gaba ka diya. Oo, ulal. Nagsuka siya. Sa diyang nakita niyang kwintas nga imong gisulob. Mo na yung gisukaan? Maula de, ako gisukaan ka karon. Nagsuka na siya nagatubang na ako. Mino gisukaan niya ba? Oh. Sigurado ka la? Nga ka nagkwinta sa nakaingon na nagsuka si Bilya? Ay, lagi. Bungol sa bila. Oh. Ay, bila. Tinaya, wala. Bungol. Ka? Wala. Unsa ka diha? Sige, parang bila la. Huwag ka na mong kwintas ang panguntra sa barang. Ha? O, dili ba? Ikaw ang barangan. Padukol ka mataga. Ayaw lang la. Tambuka karon. Ayaw. Oh. Pirmiro ba kundok lang, mama? Ayaw lang sa kapil. La. Kaya nang sigurado ba jud ka nga kana akong kwinta sa nakaingon nga nagsuka si Bilya? O lagi. Kinalagi ang nakaingon. Ano ka, ano? Ay, pag-ubuhoy, nag-ubo. Magkadi alam. Kaya ba? Tapalusod ka karon. Buta ka. Ha? Ang kwintas na akong gihubo. Kay ako nang iuli ni mo tinay. Bila? Ulo. Nindot ba na kwintas sa baytinay? Nindot mo lagi na. Hinatag man ni Luis kwintasa. Ulo. Ano na inyong kinugtanan? Ang imong uyab ang naghatag sa iyan na tinay. O lagi, Lula. Oh. Nasultihan naman tiyay takaan na. O hibaw na kan may edad na ta. Oo. Nya unsa man nang tanuman ang nasa ilawom anang kristal nga gibitay. Verbida ni Lula. Verbin. Birbina? Ang tanom na nimo, ang tanom na dito sa harding sa luyos bahay bahay nga tisa. O ding, mana. Dali ding, atong doon sa Bilya. Ayaw pa apupan ni Bilya kay tingalig bugnoon ka kay nasigahar ba yun kayo siyang mata? Mao na. Si Bila gede doon ay kaliwat nga buang. Dali na ding, ato lang gusto siya ng kahimtang niya. Ay, nausa na ba sa tao ni si Bilya? Oy, mihagok naman siya, Nick! Tunag yun di mayo tamo ng bilyar ha, ang triyang. Magunsa naman lang ko ini kumabuhang na giding anak ko, Tone. Nang, kinahanglan mabawa na to. Kung anong naingon na ina si Bilya. Ha? Oy, usa na yung giyaw-yaw? Luis? Huwag na lain ang triyang. Ha?
Kadto Luis ang nakaingon nga kahimtang ni Bilya. Ha? Wala ka sama na si Luis. Uyab na ni Tinay nang. Ako ang karibal o kaaway. Ha? May ngatlaw. Oh. Si Tinay mo. Payangatlaw! Payangatlaw! Ala, may hagog na sa mga Sibilya. Nang ringit! Nang yang ringit! Nang tiriyaw, may ngatlaw. Karon ning bayhada. Ang yang uyab day nakaingon ikahimtang sa kong anak. Ay, Karon si na Awaya na nila. na. Ay, pag-awaya. Ah. Ako ni bahala ni Bilya. Nahibawan ako. Kung saan pagtabang si Bilya. Unsa? Tiriyaw. Payangatlaw! Nas bila dia? Nang tiriyang? Wami mo ni para mangita gubot. Tinay! Uy, tuni! Nakakadiya tuni. Nana day ka diha. Ay, musod mi ha. Yaw, yaw! Ano magsud? No, bubuot. Nahibawan ako. Kisa nagbarang ni Bilya. Kisan man. Ang imong uyab, si Luis. Siya ang nagbarang ni Bilya. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati suman pa mga sumpay ning atong sugilanon. Ongo kaman, ayaw pagbuot. Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpok Rakasa. Music and Special Effects, Randy Padayaw Suson. Recording Editor, Rani Budumo. Mga tunog ug kasikas, Ricky Garing. Dalit ka nato sa RMN Drama.